Diteror ka, kinuron sa maruang. Namini bago panagya video. Call. Dindaro kasi wata ka na sa kwarto. Nalango na mama nakachat yan. Ayabu damaylay. Sa suldaway na so, toilet. Aso mga igaaniw, lang na namin itolad. Si kumiyaw naman sa kata niyo yan. Sige din kaswalay, na di nga kata nantay tauron. Peray babay, peray mamaon. Agudap na bkila nga, paliuro na. Di kita mga ditaw saya. Na mga Roma sumanguda. O may pangaroma ako. Na nangiluba ko sa raga. Ada kila raga gaid. Awan isa na tapok. Man daw. Ano yan? Ano ba? Igarap na id na Langon mi tulad sumanisa. Abi, si kasaunaan. Langon piya ko to, dumi si kasaunaan. So mga wata na roo. Sumiyama ka mong na roo. Langon sa mi tulad. Na ini po sa Facebook. Nakita ko, pero taguo. Walay. Na pa nag-post yan. Ate, wala ka dito. Miss ka na namin. Nakidak na pa, nadik na, nandang metatago sa Saudi ka, nurse. Laman mo to. Man to na, so itatapok na mo to na kiyasawaan. Miyada sa mga marana o mga maratabat. Kaya sambihin ro kano. Din kailangan, no ba tano Christian, kung man na sa nagya Christianan, tabi. Napakarawa ko man supa. Amada ka na sa din birthday. Nausupa ko, kasapaan ako. Matang ko Allah. Amada ka na din sa din birthday. Mag-aabaya pa na. Nakukumbong pa. Namapita na seminar, nakagay na miyag birthday.